kadipisila dito sa isla. Pati gulayon dai na. Patawaran kita. Nagsagot na kita dito sa maawo. Hain lamang dilibot. May paralibot din dito gulayon. Hain na daw naman. Tamaba ka lamang ako. Bataw! Ay, may bata. Ay, tamang-tama. Haluyo na panahon dahil ako nakakata na kibataw. Ay, Manoy! Mari Manoy! Salamat, ton. Grabing hiras diyan sa kunyang. Bataw, kalunggay, Ay, nyog! salamat. Kumplito magantinda mo. Yes! Hilingon ko na pahiling daw ako kaan. Bataw, kalunggay. Ay, ang... Nanyog ka na, boboy. Ho. Ay, ang bataw mo dyan. May pringnyog. Kaya, pugta ka nang unanyaw. Jesus, may mga tambuan na naman. Anong mananatok na makuha dyan? Bataw. Ano naan? May sayad man ang nakitindang ini. Bataw. Batawan na? Anong klaseng batawan na? Bataw. Bunga bagay ni kang Palo Maria. Oh, nagurulog sa pisog. Grabe pa binaklay ko, harayuong pa binaklay ko. Muragi man abang sa nakang parating na kigulayon, arong pa kain niyang bataw na tinda mo. Uto nag-agi na si Maria. Magano man si Maria? Kalunggay na sana. Oh, kalunggay. O iba nangunya ng kalunggay. Iba nangunya. May pre na iyan ang yogo. Inang kalunggay sa indaw. Ay baga. Atara man kalunggay baga. Ay talagang may mga diferensya ngunya ng tawo. Ano ka kayo ni mababakala? Pag binakal mo iyan, dahon ni Palo Maria. Patawaran ka Maria nga ni ba yun? Oto na nag-agi na si Maria. Si Sina Maria tigdataramo. May pre ng nyog. 20 sana. Aprin eh? Yes! Pag nagbagal kang bataw, may libre ng kalunggay. Pagkakaraunan sa indaw? Ay baga. Aber daw gulayado ta, meron ng takado na magkakangkaang. May pre na nyog. Sigurado ka na may natok ine? Iba baga. Puro ampol. Ampol. Patawaran kitang paratinda. Ampol ba na rin? Aliputan pa man sana. Hindi kami dahil maninipid kakao. At kakaon na yan. Bako man ang bataw. Kaya bako man ni kalunggay. Dahil ang Palo Maria. Mukha ni pagiling ko niya, bataw. At bako man ang bataw. Yan ang pagiling mukha ni. Bunga nga ni kang Palo Maria. Para si Maria, nag-agi na ka sa bago. At bako man ito si Maria. Tao ito si Maria. May daradarang uyan. Patawaran kitang tilapia. Ang palatindang ini, ano naan? Dahil man ang pigkakaon. Nagkakarautan. Abo mo kayo ni 20 ini, oo. Pili ang panggusgus duman sa loob. Panggusgus, masira mo nini pag At dahil man ang pigugulay, dahil masaya mo kang timabakal. Tigbabotan na ni Tinapa. Tinapakan. Nasa release tinapa. Tinapakan. Para gibuki sliding down. Masira man Tinapa. Mamora. Dumumang ka na. Tama pagunta ka. Abo mo kayo bagkalida. Dumumang ka na. Ako na naman ang titindahan. May mga diferensya ang paratinda ko niya. Grabe lamang sa kapagalan ko kang babaklay. Ano ka Palo Maria? Dahon kay Palo Maria. Dili mong kalunggay.